Ay, hello guys. Notebook. Nari guys. Na natin available nga notebook. Pang elementary. O naa po din nangutana na to guys no kung saan ni sa Italian ang notebook. O karon guys ato na i-translate og Italian. Before ito na i-translate ako sa ipakita niyo guys oh. Kani siya guys writing ni grade 1 to grade 3 maguro ng writing guys no. O nakapulo na siya guys oh, nakakuha na siya guys, nakaset na guys pulo ka buok. Pero ug wala ka butok pulo ang inyong mga notebook sa inyong anak guys, pwede naman mag 7 or 8 at ora ni bungkagon. Then grade 4 to grade 6, 'di ba? Composition naman guys, napunta guys. Oh. Writing, grade 1 to grade 3 and composition, grade 4 to grade 6. Oh, kung gusto mo mukuan guys, mupalit sa akong school supplies guys, anhila mo diri guys sa Margarita Extension, kaya kita mami sari-sari store. Guys, makalis mo og discount, maka-discount mo guys og 25% kung i-cash ninyo guys, then 1,000 up lang inyong orderon. Pili lang mo diri guys, apil na ng mga bag. Kinaaman po tayo mga bags guys natin, mga papel, o grade 1 to 6, yun na guys. Mga pencil, mga pala, mga eraser, mga scissor, napod tayo marker, glue, kumpleto guys, nata diri guys no. Kung ganahan mo guys mo palit sa inyong kuan guys para sa chikiting karon manug-open naman ang klase. Pero pang high school guys nga notebook wala pa kuron guys. Kani elementary lang sa ni guys, writing and composition. Inani guys, na mga ball pen, pencil, ano na plastic envelope. Basta ani lang mo guys, kung ganahan mo palit sa mga school supplies, kaya tiganta mo og discount. Pwede po din siya utang guys, kung takalan niyo akong sister nga si Bibi ug si Lucy. Dito lang sila guys. Pwede naman mo kapili, basta 500 up lang. Pwede ta 1 month guys sa school supplies lang. Pwede 1 month to pay sa school supplies basta kay 500 up lang inyong kuhaon aron makakuan mo sa 1 month. Kaya ang pautang na mo diri guys is 2 weeks raman, 2 weeks to pay or 10 days to pay. Yun ana. Kanira ang pwede 1 month karon guys kay kuan guys mga school supplies. Kinahanglan kay ni sa inyong mga anak karon manugabri nga klase. Katong walay mga budget pa nga ikapalit guys ba. Ari utang sa mo diri, i-contact lang si Lucy ug si Bibi. Kay sila ra ang pwede na kukuan guys nga kasi kaila mo niya. Pwede mo kakuan. Kautang sa iya ha. Kay kung diri gud mo direct sa kuha guys, kung utang mo na pa man kuy requirements nga ikuan kinahanglan. Paonon yun na guys. Mga resellers price no 25% discount no. 2 weeks to pay 1 month ni siya kay kuan man ni. School supplies man ni 1 month 25% discount sa mga kuan resellers. Kung cash basis on the spot, igaan po tika og 25% discount. Basta kay 1,000 up lang imo ang orderon. Aron makaabil ka sa atong 25% discount. Iyon na guys. Okay guys, dili na tayo dugayon pa guys sa tunan ni itrasi sa Italian kung saan ni ang notebook no. Pang elementary, composition og writing. Base akong pagpangutana ni Daddy Italiano guys, ang tawag daw ni sa Italian guys, ang kaning notebook pang elementary guys is quaderno. Quaderno guys kung usara. Kung daghan guys is quaderni. Quaderni. Ubato siya guys sa translate ng Italian. Ang notebook. Dili na lang ko ito ba mga video guys. Thank you for watching. Bye. Ciao.